yours. It's now 500 years, cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang padaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo sa Ginoo ang kahusay sa atong kalibutan karon, labi na dinhi sa atong nasod, dinhi sa atong parokya. Ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga kanunay unta nilang madawat ang ilang mga grasya nga gipangayo sa Ginoo karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Mibiya si Jacob sa Beersheba ug mipaingon sa Haran. Nahiabot siya sa usa ka dapit ug mipahulay siya didto kay gabii naman. Mihigda siya aron matulog ug bato ang iyang giunlan. Unya nagdamgo siya ug sa iyang damgo nakita niya ang usa ka hagdan nga misangko sa langit. Sa maong hagdan may mga anghel sa Dios nga nagsaka kanaog. Nakita usab niya ang Ginoo nga nagbarog tupad kaniya ug miingon kaniya, Ako ang Ginoo, ang Dios ni Abraham ug ni Isaac. Ihatag ko kanimo ug sa imong mga kaliwat kining yuta nga imong gihigdaan. Mudaghan ang imong mga kaliwat sama kadaghan sa abog sa yuta. Mukaylap sila ngadto sa kasadpan ug sa silangan, sa amihanan ug sa habagatan, ug ang tanang katawhan sa kalibutan muhangyo kanako nga panalanginan ko sila ingon sa pagpanalangin ko kanimo ug sa imong mga kaliwat. Timan-i nga ubanan ug panalipdan ko ikaw bisag asa ka paingon ug dadon ko ikaw pagbalik niining yutaa. Dili ko ikaw biyaan hangtod nga matuman ang gisaad ko kanimo. Unya nahigmata si Jacob ug miingon siya, wala ko hibaloi nga ania di ay ang Ginoo niining dapita. Ug nahadlok siya ug miingon, pagkabalaan di ay niining dapita. Kini gayud ang gipuy-an sa Dios ug ang ganghaan sa langit. Sa pagkabuntag, sayo nga mibangon si Jacob ug gikuha niya ang bato nga iyang giunlanan ug iya kining giugbok silbing hando manan.
Unya gibubuan niya kiniglana aron ihalad ngadto sa Dios ug iyang ginganlag Betel ang maong dapit. Kaniadto Luz ang ngalan sa maong lungsod. Unya naghimog panaad si Jacob ngadto sa Ginoo ug mingon siya, kung ubanan mo ako og bantayan sa akong pagpanaw, ug hatagan mo ako bisti ug pagkaon, ug kun mahiuli ako sa balay sa akong amahan, nga walay kadaot nga mahitabo kanako, ilhon ko ikaw nga akong Dios. Og kining bato nga akong giugbok silbing handumanan, mahimong imong balay, ug ihatag ko kanimo ang ikapulo sa tanang ihatag mo kanako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Diha kanimo, Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalin. Diha kanimo, Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalin. Ikaw nga nagapuyo diha sa salipdanan, sa labing hataas, nga naa magpuyo sa landong, sa makagagahon. Ingnang Ginoo, ikaw ang akong dalangpanan ug akong kuta, ang akong Dios nga akong gisaligan. Diha kanimo, Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalin. Kay luwason ikaw niya, gikan sa litag sa mga ngayan, gikan sa makalaglag nga piste, sa iyang mga dagang iya ikaw panalipdan, ug ubos sa iyang mga pako, modangop ikaw. Diha kanimo, Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalin. Tungod kay midangop siya kanako, luwason ko siya. Ibutang ko siya sa kahitasan, kay nagailaman siya sa akong ngalan. Musangpit siya kanako, ug tubagon ko siya. Manaa ako uban kaniya, diha sa kagulanan. Diha kanimo, Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalin. Hallelujah, hallelujah, we kain mo
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaon ikaw, O Ginoo. Samtang nagsulti si Jesus diini, usa ka opisyal nga Hudiyo miduol kaniya, miluhod sa iyang atubangan og miingon, bag-o pa lang namatay ang akong anak nga babay. Apan adtua siya og itapion ang imong kamot kaniya og mabuhi siya. Busa mitindog si Jesus og misunod kaniya og mikuyog ang iyang mga tinun-an. Unya usa ka babayi nga gitalinog-an sulod na sa napulog duha ka tuig, miduol sa luyo ni Jesus og gihikap niya ang sidsid sa iyang biste, kay miingon man siya sa iyang kaugalingon, kung makahikap lamang ako sa iyang biste, mamaayo gayud ako. Milingi si Jesus og nakita niya ang babayi og miingon siya, ayaw kahadlok anak, ang imong pagsalig maoy nakaayo kanimo. Og niadto gayong gutlua naayo ang babayi. Busa miadto si Jesus sa balay sa opisyal. Sa pagkakita niya sa mga musikero alang sa paglubong o sa mga tao nga nagkaguliyang, miingon siya, gula kamong tanan, wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Tungod niini gibugal-bugalan nila si Jesus, ug sa nakagula na ang mga tao, misulod si Jesus sa lawak sa bata ug gikupta niya ang kamot ug mitindog ang bata. Ug ang balita mahitungod niini mikaylap sa tanang dapit niadtong yutaa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ato giyong makita kanunay nga ang tao nga suod sa Ginoo daghan giyong makita nga mga imposible nga mahimong tinuod. Si Jacob nga suod sad kay sa Ginoo, nakakita siya nga dunay hagdan padung sa langit, mo tingali nang nisikat ng kanta nga Stairway to Heaven, nga nagsaka kanaog ang mga anghel samtang natuog siya. Usa ni ka experience nga talagsaon kayo, nga murabag nagdamgo ka nga tinuod gyud kay tanan. Mao na siya ay nindot kung suod tas Ginoo, kay makakita tag mga butang Dios nun. Ang mga tao sad nga suod sa Ginoo samaan ni ang pangulo sa sinagoga o kadtong babae nga gitalinugan, o dito pangulo sinagoga, opisyal sa mga Hudiyo niya, o kadtong babaeng gitalinugan nga naayo sad siya, kuan kay baka nang milagroso kay pagkaayo, 12 years na siyang nag-hemorrhage, hapit na tingito siya mamatay, luspad na tingali kay tugnaw, siya na kay 12 years. Yan, nahurot pagid iyang kwartag gasto nga tos doktor. Pero paghikap lang niya, sidsid ni Jesus, ayaw dayon. Ang katos ang amahan, ang iyang anak, namatay, iglulubong na ang mga musikero para paglubong, gikupta ng kamot, nibangon. So, ingon ana, yun, kamo, naamoy experience sa Ginoo. Importante kay ning gitawag natog faith experience. Kay ang ato ganing faith kutob ra ganis baba, kini atong pagtuo ba kutob ras baba, kutob aning ni ang simba, nya hugho ginagmay sa kolekta. Ug kutob ra gid diha. Wa gi mausab sa tong kinabuhi. Tanawa si Jacob,
nga naagid siya faith experience unsa may iyang gisulti. Ako na jud kang ilhon sukad karon. Nya ang 10% sa akong income, bisag unsay akong income, 10% akong ihatag nganha nimo. Sino ka ng 10%? Kamo nakasuway na mo ana, ang hatag mo 10%. Dinhi simbahan, tanan nimong income. Ha? Uy, tubag mo eh. Or sobra baka noon. Depende na ninyo. Kana laging faith experience. Kay guwagan ni ka na maglisod gyud ka o buhat o mga butang Diyos nun. Muna kani mga sugo sa simbahan, dili ni siya matuman sa mga taong wa kasuway anang gitawag nato kasinatian sa pagtuo. Pero tinuod ba nga ang Ginoo muhikaw nato ana? Dili oy. Basta motuman lang ka. Tuman lang yan sa iyang sugo. Daghan kay kag mahimong faith experiences. Nang litan, unsa may sugo sa Ginoo nang magpahuwam kag kwarta. Unsa iyang sugo? Wa mo mahibaw? Kung kamo magpahulam, ayaw na paningil og bayad. O ana. Suway na o. Makakita jud kag maka faith experience jud ka. Unsay iya sang sugo or saad kung manghatag ka. Unsay iyang saad? Kana bang muhatag ka nga wa na ka magunahon nagbaos, unsay iyang saad? Akong ihatag nimo gatusan kapilo. Sino nang kana? Naka-experience na mo ana? Wa man sa mo manghatag. Unsa man? Unsa pag-experience wa man ka muhatag? Unyag muhatag sad ka, namuhunan man ka. Ambot aning nang hatag nato dinhi, naghandaghan na ra ba ning nang hatag sa atong hope and opportunity. Basig ang hope and opportunity sa imong gihunahuna. Nasa tay St. Vincent's healing strength. Basig ang healing sa mo imong gihunahuna paghatag nimo, awa na forfeit na diretso. Lagi diretso ginang forfeit kanayan ka hatag ko pa dirha kay para nis healing. Awa na nangayo na kadaag baos. Kana jung inighatag nimo, wa gyud kay hunahuna nga naibaos nimo. Kana bang total surrender gis Ginoo? Unsa toy tubag nato sa Salmo? Unsa to diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Kana ba? Ana ka salig diha? Ayaw salig ang imong pangandoy. Kita gud anha ta magsigig salig ana atong pangandoy. Sus matuman lang ni padir hayahay na gyud kaayo. Kinsay gaingon? Kanang imong gipangandoy karon kanang imong giplano og matuman. Nabi tayo sa kainahan sa sus mo graduate lang gid untas college nga akong anak padir. Anak mo graduate gid ta iampo in taong padir nga makagraduate. O tunood yun, nakagraduate. Sunod na sang ampo, makatrabaho unta pader. Ampo na saan? Nakatrabaho yun. Ana. Nga, lipay na siya to. Ha? Uy, nagpaampo na sad pader. Muhatag unta siyang sweldo. Ang akong anak kay Portigyong daw pader. Tuag, sigig kuyog siyang mga barkada. Kada weekend pader to kuyog dito. Din amang yun mahinumdom na mo pader. Oh, to na. Imo nang pangandoy ha. Lipay ka. Wow, oy. Pader maka-abroad unta mi. Pertig yung paampo. Usa ka pamilya. Nako kana nindot na. Hala, abroad. Ampo yun. Sus, pertim pasalamat pader. Nag-grant na gid among visa pader sa kanang sa tawag na kanang mo migrate ba. Sila yun. Bana, asawa, ana. Wa dangatig tulo ka tuig nag-text nako na sad pader iampo in town ang ako mga anak pader na atheist naman din aman mo tuog simbahan natakdan mas mga classmate nila diri pader kay nitiwas mag-eskwela dito mga high school mga sakristan dinhi active kay simbahan pag-abot ito din aman man tuog Ginoo anya lipay si ato mauna muna ka mo ay nalang mo pangandoy
Ingon ihatag ninyo, hatag mo din hope and opportunity. Ay na lang, ing na hopeless o why opportunity. O, ana. Pero muhatag ko bisag hopeless o why opportunity. Muhatag ko Lord, total bisalig man ko nimo. O, ana. Mo na isakto. Nya, muhatag na mo. Oy, sige mo kuna una, topa mo bayro nung utang pa dito, topa man ganito akong loan dito, topa mo. Kana kisa may gaplano anang loan nimo, kisa may gasulti nimong pang-loan. Basig ang imong plano, mag-loan ko kay ako ning ipausab akong balay kay mausab lang ning balaya, lipay na gyud ko. Istoryahe. Karon, nausab na imong balay, imo pang napintalan, lipay ka. Oy, na problema na sad ka kay dako na kay limpyuhanan. Unya labi na gyud og sawayon pa gyud sa pipilan sa unsam ng kolor oy mura mo nagkuan lain kayo. Mura mo nag unsa mo na o man muhaom na maglagot tas murag kamoy di gasto mga buanga mo da sa saway mo dia. Pero di lang na nimo ipagawas pero di as imong kasing-kasing ba labi na makadungog kag mga istorya. O mo lagot ka mura sa mo kamoy gagasto. Ana gisapot na noon ka. Ana mamalit kong tanom kay nindot sa kaning tanom mao gini ang akong kalipay labutang kadagdaghang ing tanom oy gipangkaon mas kaning kuan sa imong silingan kanding sa imong silingan ang imong tanom mao'y nahinungdan sige na kag pamisti animal ganoon gan patyon ang mga silingana liwat na silang kanding da may ihawon yung mga buang ano wa man hikti na ilang kanding da ikaon na mo ning mahal ra ba ni ako mga tanom ay ngano nanguhap sa kanang tanom aron ka malipay. Mao na ayaw dihas Ginoo pasabot sunda lang ang sugos Ginoo ana kay inigsunod nimo ana basta god diretso gyud kadayon og experience kasi natiang nindot kaayo ana nabitang kanibang usahay kaning pagpanghatag ba ako mura magmao man ginay akong kuan kana ganing kinaiya ba manghatag pero nagi panahon nga kung magbalik-balik nagpangayo niya wa gyud bitay klaro nga kuan wa gyud klaro ba madugay maglagot ko iabot pa din ay ko nanasan ni kani wa gyud klaro ay manong itay kay mga naong daay ana. Pero ikataw-tauran mo resolve gyud ko tagae kay bisan pag pangtungit na nila or pangsugal ana ito or pangsoyop ba na at least karong gotloa nalipay sila. Di man gina ang ako tang gusto mausab sila magtrabaho na inana pero wa man gyud wa naong maoro man gyapon ana nya magsalig lang baka nang balik-balik ko mitaka murag na schedule daan gani ana. Sige lang, hatag lang yapon. Pero kanabit ang pag-resolve ba nga, na may hatag. Ana. Iniglakaw, pasalamat dahil nga to. Nako ka to, sunod buwan, nasa to. Nasa, malipay na lang sa noon ko. Dong, just schedule na. Yan narabay uban nga inighatag na ko sa gunson kay mo takes ba padir padadiin taon ko padir kay lisod kay tanan lisod kayo ako lang yung palab tagilma ka takes usa ka adlaw tagutlo ka takes sige jog pangayo adugay ba mura na jud kanang kuliton bitag kag mayo dangtag mga usak semana na kung binasa tagutlo tagurha ka book takes kada adlaw sige pangayo padadi inigpada wa na gyud takes bisag pasalamat talang wa gyud. Yang sa may ako mga na ana, maingon ko, kaayo rag untag mga matay mo, diyan ka nang may lamong pasalamat. Naana sa kong una musod, pero maingon sa ko mo resolve sa ko, Lord, nakapractice yung ko sa imong giingon. Gusto na kong praktison nga kanindot anang dili ka pasalamatan. So salamat aning naghatag ron nako og murag disturbo gamay ba nga di gyud ka maong mo pasalamat. Nya sunod ra bang buwan ani mo text na sad ni. Ngayo nya tigsigig yung paspas kay mga text o nya inighatag wa gyud bisag thank you. Nakita nako nga kaning mga tawhana naghatag dahil na kong opportunity nga ma-practice ang sugos Ginoo kung kamo
manghatag ayaw gyud mo pangandoy nga pasalamatan, kay kung pasalamatan gani mo dinhi sa kalibutan, wa na mo'y mapaabot nga ganti didto sa langit. Una inigabot ang mga tawhanan ako niya nasang mga ganti sa langit ay. Mga ganti sa langit ay. At istingyo, atimano ni Mugmayo imong bana. Nyab nindot na kaysa ni mong pagkaatiman, ikahimsog sa lawas, adto maluyas mga barkada, inom, sugal dito, iniguli na sad, masakit, ika na say atiman. Jadi yun mo pasalamat, di mo ba? Ang samay mong isulti. Ingna nga. Salamat Lord na ako'y bana nga tuburan sa imong ganti nga langit nun. Ato na sa day, la sang animal dako. Karon ani balik ni dinhi atima na sa karon ani buang-buang. Pero kanindot ani kay opportunity ni nako nga na ako'y ganti das langit. Oh, malinaw na kay ka. Mo na gitawag og faith experience. Man mo tuo, sige na, nindog ta. Mga igsoon, ang Ginoo maluluyon sa kanunay, busa iyang ipasinati kanato ang iyang presensya o gahom. Mudangop kita kaniya nga mapaubsanon og moingon, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang simbahan mamahimong instrumento aron makabot ang tiunay nga kalinaw ug kahiusa, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga nagdumala sa atong nasod mamahimong sumbanan sa kalinaw o kahiusa, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang salugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga madawat na sa atong mga igsuong nangamatay ang kalinaw o gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Amahan, patalinghogi ang among mga pag-ampo, nga among gituboy kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon Ginoo, ug naglaom ako kini makapahimot kanimo. Jutay lang kini gihalad ko karon apan kinasing kining akong gihalad Ginoo, mga bunga abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko
blessing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa among kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdaig, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo maoy imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong gugma, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa way hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Sa matag adlaw, dihatag ka namo karong adlawan, ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, o bilin mo kami itugyan sa mga pagsulay. Inunuan-uwasap kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo manang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kali. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless Him, His praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of Him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt His name together forever. I sought the Lord, He heard me and delivered me from my fear. Let us exalt His name together forever. Who sing His praises, magnify the Lord. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak
nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diyos non nga presensya. Apan mahitabo lang ni siya, ato laning ma-experience kung magsigi tagbuhat sa iyang mga sugo nga wa gyoy pagpangayo og baos. So update sa atong nangahalin sa atong mga slots sa Hope and Opportunity nga 5,000 slots ni tag 2,000 per slot. Ang nahalin as of yesterday niabot na og 4,444, 556 na lang ang nahibilin. Pakpak sa Ginoo. No sa kanimo abot og 300 na lang ang mahibili, no. Agnay mo pakyaw ninyo ani dali ra ni. Ang St. Vincent Healing Strength para aning atong retablo 4,000 ka slots ni tag 500 as of yesterday ang nahalin niabot nag 2,369, 1,631 na lang ang nahibilin. Pakyapon. Kasi padayag mo daghan-daghan na gining halin ani karong adlaw. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panalangin ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y akayin kay Kristong butihin. 500 years of jubilee, 500 years of blessing,